80 ka mga pamilya nga naapektuhan sa sunog ug nagdoble nga linog kaniadtong Setyembre ug Oktubre sa nilabayng tuig sa Tambiling, Calagundian, Barangay Central, City of Mati ang nakadawat og gikinahanglan nga mga tabang atol sa distribusyon pinaagi sa turnover activity nga gipahigayon kagahapong adlaw sa Sambucan Hall sa City Hall compound sa siyudad sa Mati. Ang maong kalihukan gitambungan sa mga pribadong kumpanya o ahensya sa gobyerno nga nagtinabangay sa paghatag og suporta sa mga residente nga hingpit nga nangadaot ang mga panimalay tungod sa maong sunod-sunod nga kalamidad. Ang maong aktibidad gipangunahan mismo ni Mati City Mayor Joel Mayo C. Almario og sa susamang higayon mipadayag kini sa iyang pagpasalamat sa mga nitabang nga kumpanya susama sa Ayala Foundation og sa ilang lain pang mga kaabag nga organisasyon alang sa padayon nga suporta sa naasoy nga komunidad. Gidugang pa ni Almario nga ang maong inisyatibo sa pagbangon luyos sa mga kalamidad nagsugod pa kaniadtong tuig 2023 ubos sa milabay nga administrasyon o gipadayon usab sa iyang kasamtangang People's Administration aron nga mapadayon og mapalikon pa ang mga programa nga makatabang sa komunidad alang sa ilang pagbangon. Lakip sa mga gipanghatag nga ayuda mao ang shelter vouchers gikan sa Ayala Foundation nga mahimong matubos sa usa ka hardware sa Barangay Dahican, mga hygiene kits gikan sa Local Government of Quezon City nga gihatod sa ilang City Disaster Risk Reduction Management Office, mga food packs og mga sleeping kits gikan usab sa PAGCOR nga gipaagi sa City Social Welfare and Development Office og sa Office of the City Mayor. Lakip na ang mga retail SIM cards gikan sa usa ka dako nga telecommunications company nga magamit usab sa mga apektadong komunidad alang sa ilang panginabuhian. Dugang paniini gibutyag usab ni Mayor Almario nga ang maong kalihukan nagsilbing salamin sa pagtinabangay tali sa mga pribadong sektor og sa City Government of Mati nga nagpamatuod lamang nga buhi paghihapon ang hamiling kinaya sa pagtinabangay alang sa isig kaingon. Sa katapusan, ang maong distribusyon nagpakita lamang sa hiniusang paningkamot sa tanang sektor aron nga masiguro nga ang mga naapektuhang pamilya makadawat gayod sa ilang mga gikinahanglang suporta. Sa katapusan, ang maong distribusyon nagpakita lamang sa hiniusang paningkamot sa tanang sektor aron masigurado nga ang mga naapektuhang pamilya makadawat gayod sa ilang gikinahanglang suporta alang sa ilang padayong pagbangon o pagtukod pag-usab sa ilang mga nangagubang panimalay o nahanaw nga panginabuhian. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.